Laing kaso sa road rage nahitabo sa barangay Marigondon, Lapu-Lapu City, kaganihang udto. Nakuhaan sa netizen nga si Kevin ang sinumbagay tali sa habal-habal driver ug sa taxi driver sa tunga sa daan at bang sa Marigondon National High School nga nakapasamot sa kahuot sa dagan sa trapiko sa dapit. Sa inisyal nga investigasyon sa Lapu-Lapu City Police kay gitrabaho ang usa ka lane sa maong dapit, may counterflow ang habal-habal driver sa lane nga gisubay sa taxi driver ug nagkasingki ang gimaneho nila nga mga sakyanan. Nagkainitay ang duha nga misangko sa sinumbagay. Apan wa na mablotter ang insidente sa Marigondon Police Station ug sa Traffic Investigation Section sa Lapu-Lapu City Police Office. Kay parehong nakahukom ang duha nga di na musangat og reklamo. Apan di katahong naisyuhan sila og sa traffic enforcer og citation ticket tungod sa reckless driving. Ng Session 4 o ila ba ng Thailand yapon sa kaso sa alam skandal. Pero for sure, sa katong lisensya, kasi patawag pa na sila sa LTO galimang sa ilang kwan. Pati possible, ribok nila mga lisensya, tungkol ng mga road rage lagi.